Okay, mayong gabi sa tanan, mga kahigalaan o mga kaigsunan diya sa pagtuo. Magsugod na usab kita sa ato ang online Bible study kada alas 7 ngadto sa alas 8 nini nga adlaw nga Huwebes. Ug sa pagsugod atong basahon ang Hebrehanon 4:12 o lakip na ang 13 nga nagaingon, kaya ang pulong sa Dios buhi og nagalihok nga gamhanan, labi pang mahait kaysa espada nga doay sulab, ug modulot ngadto sa gitagbuan sa kalag ug espiritu, sa mga lutahan ug sa mga kahuyukan, ug motugkad sa mga huna-huna ug katuyuan sa kasing-kasing. Ug sa pananaw sa Dios walay binuhat nga natago, sinunuwa ang tanang butang binuksan og dayag sa mga mata niya, kang kinsa magahatag raon niya kitag usay. Kini atong milabay nga Huwebes atong gitunan ang doctrine of propitiation, ug karon nga kagabion nato nga pagatunan usab ang doctrine of redemption. So atong tagsa-tagsaon kini, no? Gikan sa etymology of redemption ngadto na sa iyang definition o katong kahimuan sa buhat ni Jesus Christ dito sa cross. Okay, doctrine of redemption. Sa etymology of redemption, the origin of the word, gikan siya sa compound Greek word antilutron, no? Meaning the substitution of money for a slave or a prisoner. Hence, payment for the slave or prisoner in order to set free, translated ransom. Mura kinig siya kanang bayad sa usa ka binilanggo, ang pulong redemption. Ug nga sa dihang ang usa ka binilanggo, pagabayaran siya sa kwarta para sa usa ka naulipon og binilanggo. So bali bayad kini siya sa usa ka ulipon o na bilanggo, no? Para nga makagawas siya, no? In order to set free sa usa ka binilanggo, or translated ransom. So mo kanang word nga redemption. So kung atong pagkatanawon di ay gitawag ka na siya redemption tungod kay gibayran, no? Ang usa ka ulipon nga nabilanggo gibayran og kwarta. Sa katuyuan nga siya makalingkawas o ma-release gikan siya pagka binilanggo. Mao kanang redemption. Aduna siya mga cognate words sama pananglitan sa lotrotis, ug ang pulong lotrotis means redeemer or deliverer. Another cognate words gitawag siya glotrosis, no? Which means redemption or deliverance. And then aduna pa laing cognate word niya nga gitawag og lotro, meaning to release for a ransom or to redeem. And then another Greek word sa redemption kining gitawag agorazo. Agorazo means to redeem or to buy, which is equivalent sa gitawag antilutron, no? To redeem or to buy. And then exagorazo means to redeem, to purchase from the slave market or to set free, no? So muning pulong nga redemption, etymology sa pulong nga redemption sa Griego nga pinulungan. Anhi kita karon sa definition.
the saving work of Jesus Christ on the cross, whereby all humanity is bought from the slave market of sin in which they were born spiritually dead and delivered to the freedom of grace. Balik ko na ko. The saving work of Jesus Christ on the cross, whereby all humanity is bought from slave market of sin in which they were born spiritually dead and delivered to the freedom of grace. So, kinino ang gibuhat ni Jesus Christ dito sa cross. Nga diin, ang tanan ng mga katauhan sa tibok nga kalibutan, iyahang gipalit gikan sa pagkaulipon sa merkado sa sala. Tungod sa ilahang pagka-espirituhanon nga patay, gikan pa sa ilahang pagkatao. Ug busa, gi-delivered sila ngadto sa kagawasan pinagi sa grasya. So redemption is realized when a person is born again by faith alone in Christ alone. So yun kana siya no. Ang redemption magapanghitabo lamang sa usa ka tawo sa dihang ang usa ka tawo mahimo na nga matawo pag-usab. Pinagi sa pagtuo kang Kristo Jesus, ingon nga iyang Ginoo ug manluluwas. Now, dinhi kita sa number 3. Number 1 is etymology. And then number 2 is definition. And then number 3, Jesus Christ is the only qualified Redeemer. Balik ko na ko. Jesus Christ is the only qualified Redeemer. Makita na to kana sa Hebrews 1:3. No? Siya lang yun ang gitawag na to qualified Redeemer. Wala na ilain. Atong basahon ang Hebrehanon 1 versikulo 3. Nagaingon din kini siya ingon nga panganinaw sa himaya sa Dios ug tukma nga hulad sa iyang kinaiya mao ang nagasapnay sa kalibutan pinagi sa gamhanan nga gipamulong niya sa nahimo na niya ang pagpanglinis sa mga sala sa katawhan. Siya milingkod sa tuo sa halangdon sa kahitasan. Si Jesus Christ mao lang gyud ang bugtong makahatag og kaluwasan sa tao. Ug siya lang pud gani ang gitawag natong qualified nga makatubos kanato. Sa pud niini pinagi sa gitawag natong pagkatao pinagi sa kay Birhen Maria. Kung atong basahon ang Matthew usab dinhi sa Matthew 1:23 nagaingon dinhi tanawa usa ka birhen magasamkon og mag-anak sa usa ka bata nga lalaki ug ang iyang ngalan pagatawgon Emmanuel nga ang kahulugan mao kini ang Dios uban kanato. So diri atong makita nga sa pagkatawo niya kang Birhen Maria gipanamkon siya pinagi sa lalang sa Espiritu Santo. Buti pasabot nga dili siya binhi sa usa ka lalaki nga diin ning contaminate sa egg cell sa usa ka babae. Kundili lalang siya sa balaang espiritu sa katuyuan nga mahimo siyang tao ug mahimo nga manunubos alang kanatong tanan. Letter B, by the impeccability of his humanity.
Now ato kining gitunan sa milabay nga Huwebes, no? By the impeccability of his humanity. Impeccability of his humanity nga atong nakita nga wala gid siya makabuhat og sala. Bisan man sa 2 Corinthians 5:21, John 8:46, o bisan man sa Hebrews 4:15. Na atong pagbasahon kining sa Hebrews 4:15. Kini kaingon dinhi, kay ang atong labong sacerdote dili siya usah nga dili arang mubati sa pagkaluoy kanato sa atong mga kaluyahon. Hinunua usa siya nga sa tanang paagi gitintal ingon kanato, hinuon wala makasala. So atong nakita nga si Jesus Christ sama pud siya sa tao, gitintal siya. Pero bisan man sa mga pagtintal kaniya nga makita nato sa Matthew 4 nga to sa 11, wala gid siya makasala. Nagpasabot sa iyang gitawag impeccability. Now, natuna nato kining word nga impeccability gikuha sa Latin nga pinulungan katong non posse pecare o posse pecare, posse non pecare. Nahibalo kita nga sa iyang pagka-Dios ang gitawag nato non posse pecare, dili gid siya pwedeng nga matintal o dili siya pwedeng tintalon o dili po siya pwedeng makasala sa iyang pagka-Dios. Ang sa iyang pagkatao, pwede siyang tintalon o pwede siyang makasala. Apan siya, wala gid siya makasala. Bisan man nga adunay temptation sa kinabuhi, wala gid siya makasala. So mo kining the impeccability of his humanity. Nga diin wala gid makasala si Kristo Jesus. Ug busa, Jesus Christ is the only qualified Redeemer. Wala na gid laing kwalipikado pa nga manluluwas. Number 4, Jesus Christ exhibits positive volition during the incarnation. So si Jesus Christ nag-exhibit siya og positive volition during the incarnation. Positibo siya sa iyang tawhanon nga kahimtang sa pagsunod sa kabubuton sa Dios nga Amahan. The redemptive work of Christ on the cross was an act of his own free will. Ato kini siya makita sa Lucas 22:42. Atong pagbasahon sa mga makadyot, no? Dito sa Lucas Lucas 22:42. Nagaingon din nga nag-ingon, Amahan, kung buot ka, kuha kining kupa gikan kanako. Hinuon dili ang akong pagbuot mao'y matuman, kundili ang imo. So ato nakita din nga bisan man sa kalisod sa iyahang atubangon, nga diin itungtong ang tanang mga sala sa katawan sa tibuok kalibutan siyang abaga, apan niya na nagmasinugtanon siya bisan man dito sa cross. So the redemptive work of Christ on the cross was an act of his own free will. Makita din na sa Luke 22:42. Walay pagsupak si Jesus Christ sa iyang pag-adtuan nga gikinahanglan nga moadto gid siya sa cross. Iyahag yun nga bayran ang tanang sala sa katawan sa kalibutan ug si bisan kinsa nga motuog mosalig sa iyang buhat dito sa cross makabaton og kaluwasan. Ug mo kana kita karon, ikaw ug ako nga nagatuo sa pagkamanluluwas ni Kristo, nagatuo sa buhat ni Kristo Jesus,
Ingon nga imuhang Ginoo ug manluluwas, adunay kay kinabuhing dayon. Mabitaw ng giingon diha sa John 3:16, kay gihigugma pagayo sa Dios ang kalibutan nga tungod niya na gihatag niya ang iyang bugtong anak aron bisan kinsa nga motuo kaniya dili malaglag kundi may kinabuhi nga dayon. Busa ato nakita dinha tungod sa paghigugma pag-ayo sa Dios nga Amahan sa tanang katawhan sa kalibutan, iyang gipadala ang iyang bugtong anak nga mao si Kristo Jesus. Nga diin pinagis kamatayon ni Kristo Jesus dito sa cross, mapasundayag ang kadako sa gugma sa Dios nga Amahan o nga si bisan kinsa nga motuo sa gipadala sa Amahan nga mao si Kristo Jesus makabaton og kaluwasan o makabaton og kinabuhing dayon. So the redemptive work of Christ on the cross was an act of His own farewell. Diri makita nato sa Luke 22 verse 42. And then Christ was obedient to the Father's plan. Sa Roma 5:19 ug bisan man sa Filipos 2:8. Wala gid siya nagsupak-supak, kundi gisunod gid niya ug unsa man ang kabubuton sa Amahan, bisan man sa iyang kinabuhi. Na atong basahon kining Roma, no? Roma 5:19. Nagaingon dinhi, nagasulti ako nining tinawhanong paagi, kadali, 5:19 na ra. Sorry. Kay maingon nga pinagi sa pagkamasupilon sa usa ka tawo, daghan ang nahimong makasasala. Mao man usab nga pinagi sa pagkamasinugtanon sa usa ka tawo, daghan ang mahimong matarong. Na atong nakita pinagi sa pagkamasinugtanon sa usa ka tawo ang iyang gisgutan din nino. Ug ang tawo diri nga nagmasinugtanon mo si Kristo. Christ was obedient to the Father's plan. Sumala pa sa Roma 5:19. Wa niya gisupak ug unsa man ang plano sa Amahan ngadto kaniya. Sa Filipos 2 usab, ang hiputa sa Filipos 2, sa Filipos 2 bersikulo 8 usab nagaingon, ug sa nakita siya diha sa dagway nga tawhanon, siya nagpaubos sa iyang kaugalingon ug nahimong masinugtanon hangtod sa kamatayon. O bisan pa sa kamatayon diha sa cross. So si Jesus Christ atong nakita wala gid siya pagsupak sa kabubuton sa Amahan nga kinahanglan maadto gid siya sa cross. Nahinumdum mo sa bakos kinabuhi ni Abraham sa dihang gipangayo sa Dios ang iyang anak nga si Isaac ipahalad, wala gid magdumili si Abraham sa paghatag sa iyang anak. Bisan tinuod bugtong anak niya kanto, apan wala gyud nagdumili si Abraham sa paghatag sa iyang bugtong anak sa dihang gipangayo kini siya sa Dios nga Amahan. O kini siya kung imong pagkatanawon, anggid-anggid jud kini siya nga panghitabo kang Jesus Christ. Nga ang Dios nga Amahan wala gyud siya nagkawili sa paghatag sa iyang bugtong anak nga diin mo'y halad sa tanang sala sa katawhan sa kalibutan. Ug busa atong nakita si Jesus Christ nalansang gyud sa cross. Ug mao kana ang gitawag nato ilustrasyon sa gugma sa Dios. Nga gipadala niya ang iyang bugtong anak sa katuyuan nga kitang tanan sa dihang motuo kita kaniya ingon nga atong Ginoo ug manluluwas, motuo kita sa gipadala sa Amahan nga mao si Kristo Jesus nang kita makakaplag sa kaluwasan.
So, Christ was obedient to the Father's plan. Sa Roma 5:19, ug bisan man sa Filipos 2:8. Nawanhi kita sa ikalima. Animal blood was the means of teaching the doctrine of redemption in the Old Testament. Sa Old Testament, kining animal blood, mao kini siya ang ilahang pamaagi sa pagtudlo sa doktrina sa redemption in the Old Testament. Kung sa may ilang ginabuhat dito, nga kung adunay nabuhat nga sala ang usa ka tawo, pagabot sa ilahang tinuig nga halad, moadto sila sa templo, magdala sila og blood of the animals. Siguro pwede baka, nating karnero, pwede kalapati o pwede tukmo. Basta kay magbitbit sila dito og dugo aron isablig dito sa mercy seat, kay dito sa Ark of the Covenant, sa ibabaw niya na dinha ang presensya sa Dios. Ug nay duha ka cherubim nga atong nakita dinha nga nag-cover kanila o nga nag-abot ang ilahang pako. Di nagtabon sa gitawag mercy seat. Ug sa diha nga muadto na sila sa tabernacle, kay sa tabernacle pa man nagsugod, so wala pa ang gitawag natong temple ni Solomon. Sa dihang muadto na sila sa tabernacle, dito i-sprinkle ang gitawag natong dugo sa mga hayop dito sa mercy seat. O samtang gi-sprinkle ang mga dugo dito sa mercy seat, dinha mapasaylon usab ang mga sala sa mga Hudiyo. Na unsa ganitong tulo ka mga major nga sala nila dito, atong nakita, ang una nilang major nga sala, ang dili pagsunod sa 10 Commandments. Ang ikaduha nga sala nila dito, unsa man, ang dili pag-ila sa grasya sa Dios. Nga bisan man ang Dios nagaprovide kanila sa ilang panginahanglanon, pagkaon nila kada buntag ug panihapon, apan sa gihapon wala gyapon sila makaila sa grasya sa Dios. Sa kadato sa grasya sa Dios, nga diin bisan man sa ilahang pagkamasinumpakon, nagsupply ang Dios sa ilahang mga panginahanglanon. Pagkaon kada buntag, pagkaon kada panihapon. Apan sa gihapon wala nila makita ang grasya sa Dios. So rejections of God's provision. Ikatulo nga sala nila, katong ilaha usab nga ginareject ang delegation of authority. Kung kinsa man ang sangunan sa Dios nga magdumala ngadto kanila, wala sila nagapaminaw, no? Grabe ang ilahang pagsupak sa ilahang mga leaders. Bisan man sa panahon ni Moses gani. Grabe ang ilahang pagsupak. Ug busa tungod niya na dito sa Ark of the Covenant, sa sulod niya na ang tulo ka mga major nga mga sala sa mga Israelites. Og sa diha nga na sila tinuig nga halad, sa dihang isablig nila ang mga dugo sa mga animals dito sa mercy seat, now niya ng panahon na adunay atonement, no? Nakubiran ang ilahang mga sala. Nakubiran tungod sa dugo. O katong dugo, naghulagway kato sa malabot nga dugo usab nga ipaula ni Kristo Jesus dito sa cross. O especially sa iyang espirituhanon nga kamatayon. Nasadyang si Jesus Christ namatay dito sa cross, nagula siyang dugo, naghiskot nitong sa iyang espirituhanong kamatayon, ang tanang sala sa katawhan sa kalibutan, natabunan usab, pinagi sa paghalad sa dugo ni Kristo Jesus dito sa cross. Sumuka ng animal blood, no? Animal blood was the means of teaching the doctrine of redemption in the Old Testament. Nauto ka na makita sa Exodus 12:7, Exodus 12:12-13, o bisa man sa Hebrews 9:22.
Now, anhi kita karon sa the blood of Christ was the ransom money or purchase price of redemption. Ang dugo ni Kristo mao'y tubos nga kwarta or pagpalit sa presyo sa paglukat. So mo ka na, no? The blood of Christ was the ransom money or purchase price of redemption. So ang dugo ni Kristo Jesus mo'y lukat o mo'y pagpalit sa gitawag na tog tanang mga kasalanan sa tanang katawhan sa tibok ng kalibutan. Na atong makita ka na sa Colossians 1:14. Atong pagbasahon sa Colossians 1:14. Okay, nagaingon din kang kinsa kita nakabaton sa pagkatinubos sa kapasayloan sa mga sala. So nakabaton kita sa pagkatinubos sa kapasayloan sa itong mga sala pinagi sa dugo ni Kristo Jesus dito sa cross. Ug busa the coin of the realm by which the purchase was made. O mo kining gisgutan sa 1 Peter 1:18-19 na usab, no? Diri sa 1 Peter 1:18-19 atong nakita nga gilukat kita sa bililhong dugo ni Kristo Jesus. O atong pagbasahon kini siya. Diri sa 1 Peter 1:18-19. Kamo sayod nga gikan sa walay hinungdan nga paggawi ang balikon, kamusayod nga gikan sa walay hinungdan nga paggawi nga inyong napanunod gikan sa inyong mga ginikanan, kamo gitubos dili pinagi sa mga butang madugta ingon sa salapi o bulawan, kundili sa bililhong dugo ni Kristo nga daw sa nating karnero nga walay buling o hugaw. So, gitubos kita, no? Sa bililhong dugo ni Kristo. Mao kini ang nagtubos kanato. Bililhong dugo ni Kristo nga daw sa nating karnero nga walay buling o hugaw. Ang walay buling ug hugaw diri hulagway may tungod sa pagkahingpit ni Kristo Jesus. Nga diin ang ngayan siya nga motubos kanato. So sa 20 siya gitaganan ang daan alang niini bisan sa wala pa ang pagkabuhat sa kalibutan. Apan niining kaulahiyang mga panahon siya gikapadayag na tungod kaninyo. So giandam na siya daan sa wala pa matukod ang kalibutan. Muna na ang iyang kinabuhi nga gikinahanglan ilansang gyud siya sa cross. Hukman siya, substitution spiritual death. Nga diin siya paghukman dito sa cross ug nabayaran niya ang tanang sala sa katawhan sa kalibutan. So sa letter B depicts by representative analogy the saving work of Christ on the cross or his spiritual death in which he was judged for our sins. So usab makita nato kini sa 2 Corinthians 5:21 bisan man sa 1 Peter 2:24. Itong basahon kining 1 Peter 2:24. Nagaingon din siya gayud mao ang midala sa atong mga sala diya sa iyang lawas ngadto sa kahoy aron kita mamatay ngadto sa sala ug mabuhi ngadto sa pagkamatarong. Pinagi sa iyang mga samad kamo nangaayo. So we were held, no? Nangaayo kita pinagi sa kamatayon ni Jesus Christ dito sa cross. Kita man ang adunay problema. Kita man ang infected sa sala. Kita man ang makasasala. Apan atong nakita nga bisan pa nga kita ang makasasala,
Kita ang infected sa sala apan sa pinagi sa buhat ni Jesus Christ dito sa cross. Kita na nga ayo. Kita na pasaylo. Kita na limpyuhan. O kita na himong matarong. In fact, gitawag kini siya og positional righteousness. Nakaangkon kita og positional righteousness. Ug busa, we are justified. Gimatarong na kita, nakabitbit na kita og 100% nga pagkamatarong, pinasikad sa pagkamatarong ni Kristo, nga iyang gihatag nga hikanato, sa takna nga kita mituo kaniya. Okay, so padayon kita, dinhi na kita sa number 7. Number 7, the soul of the believer is redeemed in salvation. Ang kalag sa mga magtutuo, gitubos kini siya sa takna sa kaluwasan. Kano sa mga kining takna sa kaluwasan? Ang takna sa kaluwasan mo katong panahon, nga din ikaw mihatag sa imong pagtuo, ngadto sa buhat ni Kristo Jesus, nga maibugtong makaluwas kanimo. Now, hinumduman na to, nga sa imong pagtuo, dili man gyud hinumduman na to mga kaigsuonan, nga ang tao, gitawag kini siya og total depravity. No? Kuan gyud ta. Wala gyud tay mahimo para sa paghimo og pagkamatarong. Dili gyud ta pwede mamatarong pinaagi sa atong kaugalingong kahimuan. Total depravity of man. Gitawag kini siya total depravity of man. Makasasala gyud ang tao. In fact, sa Roma 3:10, sumala sa kasulatan, wala gyud usa ka tawo nga matarong. Buti pasabot kitang tanan makasasala gyud ta. Ug tungod sa atong pagkamakasasala, dili gyud nato kaya maluwas ang atong kaugalingon. Wala gyud kita mahimo nga makaluwas kanato. Bisan man ang atong pagmatarong. Ang atong pagmatarong dili gyapon makaluwas nga ni kanato. Ug kining atong pagtuo kang Kristo Jesus, kung dili kini siya tabangan sa balang espiritu, dili mahimo ang atong pagtuo nga effective tungod sa grasya sa Dios. Wala gyapon kaluwasan. Kaya ang tawhanon nga paningkamot ug ang tawhanon nga gitawag nato tawhanon nga pagtuo, dili kayang makaluwas kun dili hatagan og effectivity sa balang espiritu. Trabaho gyapon sa balang espiritu nga pagtan-aw niya nga ikaw mituo ug sa imong pagtuo ang balang espiritu may garantiya kanimo sa imong pagtuo nga ikaw luwas. So, kaluoy gihapon sa balang espiritu ang pagluwas nato. So, bisan tinuod nga mituo na kita. Pero tungod lagi kay total depravity of man, ang pagka-total depravity of man, walay mahimo, wala tay trabaho nga mahimo nga makaluwas nato. Wala. Makasasala gyud ta. O bisan man sa atong himuon sa pagtuo, ang atong paghimo sa pagtuo dili kaya nga makaluwas kanato without the help of the Holy Spirit. O busa dinha mipasok ang gitawag natong efficacious grace. Ang kanang sa Episodos 8 ug 9, no? Nga ang imong pagtuo gihimo nga epektibo sa balang espiritu ug busa nakakaplag ka og kaluwasan. So it is the work of the Holy Spirit sa gihapon. Nga diin ang atong pagtuo gihimo niya nga effective para sa atong kaluwasan. So, mao kana siya, no? So, the soul of the believer is redeemed in salvation. Makita sab kana siya sa Job 19:25-26. Now, dinhi kita karon sa number 8. Number 8, condemnation by the Mosaic law is resolved by redemption. Kining gitawag natong Mosaic law, na-condemn na kini siya. Nasulbad na kini siya dito sa gitawag natong redemption.
Atong basahon ang Galatia 3:10 diri sa Galatia 3:10 ug bisan man usab sa Galatia 3:13. Ato na lang ning pagahotdon, nagaingon din kay ang tanan nga nagasalig sa mga buhat sa pagbantay sa kasuguan nailalom sa tunglo, kay nahisulat kini nga nagaingon, matinunglo ang tanan nga wala magbantay sa tanang kalagdaan nga nahisulat sa basahon sa kasuguan aron sa pagtuman niini. Verse 11, karon tataw nga walay tao nga pagamatarungon sa tubangan sa Dios pinagi sa kasuguan, kay mabuhi ang namatarong pinagi sa pagtuo. So wala gyud way pagamatarungon nga tao pinagi sa pagsunod sa kasuguan. Bisan og ikaw bisan pa og ikaw ang pinaka masinulundon sa balaod sa tibuok ng kalibutan, ang imong pagsunod sa balaod dili makaluwas nimo. Sumala pa nini nga bersikulo sa verse 11. Karon tataw nga walay tao nga pagamatarungon sa tubangan sa Dios pinagi sa kasuguan. Wala gyud. Dili ka pwede nga pagamatarungon pinagi sa imong pagtuman sa tanang mga balaod. Unya kay ang standard sa Dios sa tao nga makaadto og langit mao ang gitawag natog pagkamatarong. 100% nga pagkamatarong. O busa, wala gyud sa katawo nga makaadto sa langit tungod kay ang tao wala mo gyud tawo nga matarong. Kung ibase nato sa standard sa Dios, ang standard sa Dios taas kayo. Dili pwede makasulod ang mahugaw dito sa langit. Ang makasulod dito sa langit ang matarong lamang. O kay ang tanang tao sa kalibutan, mahugaw man, dili gyud unta kita dapat makaadto sa langit, kay mahugaw man kita. Apan tungod sa gitawag nato buhat sa Dios, sa dakong kaluoy sa Dios, nga pinagi sa iyang anak nga si Kristo Jesus, nga nagbayad sa tanang sala, sa tanang katawan sa kalibutan, ug pinagi sa imong pagtuo kang Kristo Jesus, ikaw gimatarong, buti pasabot, ikaw gisuluban og pagkamatarong nga hingpit, positional righteousness, 100% nga pagkamatarong nga tungod niya na ikaw makapasar na ngadto sa langit. Kana naman kay pagkamatarong nga 100%. Kung kana gitawag nato og positional righteousness. Ug busa ang usa ka tawo wala siya mamatarong pinagi sa pagsunod sa balaod, kundili nabuhi ang mabuhi ang namatarong pinagi sa pagtuo. Asa nabuhi? Pinagi sa pagtuo. Sa imong pagtuo, ang imong pagkamatarong imong naangkon. Verse 12, apan ang kasuguan wala magsukad sa pagtuo. Kay siya nga nagabuhat nining mga butanga mabuhi tungod niini. Verse 13. Gilukat kita ni Kristo gikan sa tunglo sa kasuguan, sa diha nga nahimo siyang tunglo alang kanato. Kay nahisulat kini nga nagaingon, matinunglo ang matag usa nga pagabitayon diha sa kahoy. Si Jesus Christ ang gibitay dito sa kahoy. Si Jesus Christ ang nahimong tinunglo tungod sa atong mga sala. Ug busa kita dili na kita ulipon sa balaod. Ang atoa ang pagtuo na lang sa buhat ni Kristo Jesus dito sa cross ug nga pinaagi niya na kita makakaplag sa kaluwasan. So, mo kana no, dili na kita ulipon sa balaod, condemnation by the Mosaic law is resolved by redemption. So, dati condemn gud kita kay sa Mosaic law di ginato kaya nga masunod, apan kini na resolba pinagi sa pagtubos ni Kristo Jesus kanato dito sa cross. Ug mao kanang atong gibasa Galatians 3 sugod sa bersikulo 10 ngadto sa 13. Now dinhi kita karon sa number 9. Number 9 na kita.
Results of redemption. Unsa may mga resulta sa redemption sa pagtubos kanato? A. Forgiveness of sins. Napasaylo na nga itong mga sala. Sumala sa Kolosas 1:14. Atong pagbasahon kini siya. Kolosas 1:14. Okay, nagyan din he. Kolosas 1:14. Kang kinsa kita nakabaton sa pagkatinubos sa kapasayloan sa mga sala. So, atong nakita din he nga nakabaton kita sa pagkatinubos sa kapasayloan sa mga sala. Sumala pa sa Kolosas 1:14. Mao kini ang gitawag natong result sa redemption. Usab makita nato diri ang forgiveness of sins bisan man sa Hebrews 9:12-15. Basahon usab nato ang Hebrews okay. Hebrews 9:12-15. Nagaingon din he, siya sa makausa ug sa wala na pagsubli misulod sa balaang dapit nga nagdala dili sa dugo sa mga kanding ug sa mga nating baka kundi sa iyang kaugalingong dugo nga sa ingon niya na nagkabot sa katubsanan nga dayon. So ang dugo ni Jesus Christ ang giskutan din no. Nga diin sa unang panahon ang dugo sa mga hayop mo'y makapasaylo sa ilahang mga sala. Sadyang moadto sila sa tabernacle and then moadto sila sa ang ilang high priest moadto sa Holy of Holies ug ang dugo nga ilahang gidala either dugo sa tukmo, dugo sa kalapati, dugo sa karnero o dugo basta nating baka ihatag nila sa high priest ug ang high priest iyang i-sprinkle kini ngadto sa mercy seat sa Ark of the Covenant ug didto mapasaylo ang ilang mga sala. Apan sa dihang pag-abot na ni Kristo Jesus atong nakita mao kining gisgutan sa diri sa Hebrehanon 9 no. Magsugod sa 12 nga nagaingon din ni siya sa makausa ug sa wala na pagsubli dili na pwedeng balik-balikon kini siya no. Misulod sa balaang dapit, niadto siya sa balaang dapit nga nagdala dili sa dugo sa mga kanding ug sa mga nating baka kundi sa iyang kaugalingong dugo. Ang iyang gidala ang iyang kaugalingong dugo. Nga sa ingon niya na nagkabot sa katubsanan nga dayon. So sa atong panahon karon dili na pinagi sa dugo sa mga mananap nga diin mapasaylo kita sa atong mga sala kundi pinaagi na sa dugo ni Kristo Jesus ang iyang espirituhanong kamatayon sa cross. Verse 13, kay kun ang dugo sa mga kanding ug sa mga turong baka ug sa mga agyo sa baing baka sa ikasablig na kini ngadto sa mga mahugang tao makapabalaan man gani alang sa pagkaputli sa unod. Yes. Sa Old Testament time, sa diyang magsablig sila sa ilang halad, dugo sa mga nanap ngadto sa mercy seat, sa Ark of the Covenant, makapasaylo sila mga sala, makapahimo kanila nga matarong. Atonement, matabunan ang ilahang mga sala. Naunsa kalabaw pagayod niini ang nahimo sa dugo ni Kristo nga pinagi sa espiritu nga dayon mihalad sa iyang kaugalingon nga walay buling ngadto sa Dios sa paghinlo sa inyong kaisipan gikan sa mga patayng binuhatan aron mag-aalagad kamo sa Dios nga buhi. So nahingpit diri kang Kristo Jesus. Diri kang Kristo Jesus dili na kinahanglan og dugo sa mga mananap. Ang iyang gibuhis nga dugo dito sa cross mao na nakapahingpit sa tao
Sa takna nga kita mituo kang Kristo Jesus nga atong Ginoo ug manluluwas, nakabaton kita og hingpit nga pagkamatarong or positional righteousness. Nga nini nakapasar na kita sa tubangan sa Dios. Nakapasar kita sa standard sa Dios nga righteousness. Sa ako lang gingon, ang langit puyanan sa mga matarong. Ang Dios matarong ug busa dito siya nagapuyo sa langit. Ug walay usa nga makasulod dito nga dili matarong. O kita unta dili gyud unta kita angayan nga makasulod sa langit kay dili man ta matarong. Pero salamat na lang nga tungod sa gibuhat ni Jesus Christ dito sa cross. Og sa diha nga kita mituo kang Kristo Jesus nga atong Ginoo ug manluluwas. Ang balaang espiritu mihimo sa atong pagtuo nga epektibo ug busa nakabaton kita og 100% nga pagkamatarong nga diin nahimo kita nga angayan o pwede na kita nga makasulod sa langit. Kanahimo naman kitang matarong. Qualified na kita nga makasulod sa langit, kaya nasuluban man kita og 100% nga pagkamatarong nga iya ni Kristo. Ug busa, ikaw ug ako nga nagatuo na kang Kristo Jesus, ingon nga atong Ginoo ug manluluwas, makaadto kita sa langit. Sigurado gid kita niya nga makaadto kita sa langit. Kaya nga naman, nakapasar na kita sa standard sa Dios. Ang standard sa Dios mo ang 100% righteousness. Ug sa diha nga mituo ikaw kang Kristo Jesus, gihatagan ikaw og 100% righteousness. Nga din pwede na ikaw nga makasulod sa langit ug aduna na ikaw kinabuhi nga dayon. O mao kining gisgutan dinhi sa Hebrehanon 9, no? In fact, ang iyang gisgutan dinhi Hebrehanon 9, no? 12:15 kini siya. Atong apilon pagbasa ang 15. Busa siya mao ang tigpataliwala sa usa ka bag-ong pagkigsaad. Mao sa Hebrews 9. Aron ang mga gipanawag makadawat sa gisaad nga panulundong dayon. Sanglit nihitabo man nga ang usa ka kamatayon nga nagatubos kanila gikan sa mga kalapasan nga nahimo ilalom sa nahaunang pakigsaad. So, klaro nga ang usa ka tawo nga mituo na kang Kristo Jesus, aduna na gyud siya kinabuhing dayon. Nganong aduna na siya kinabuhing dayon? Nakapasar na ta sa standard sa Dios. Taas kayo ang standard sa Dios. Ang standard sa Dios para makadto tag langit matarong. Ang tao wala gyud sa katawo nga matarong. Puros kita makasasala, sumala pa sa Roma 3:10. Sumala sa kasulatan, wala gyud sa katawo nga matarong. Pero sa takna nga usa ka tawo mituo kang Kristo Jesus nga iyang Ginoo manluluwas. Gisuluban kita og pagkamatarong, 100% nga pagkamatarong ni Kristo. Ug busa na qualified kita nga makadto og langit. Pwede na kita makalusot ngadto sa langit. So, una din nagaingon forgiveness of sins, no? Colossians 1:14 bisa man sa Hebrews 9:12-15. And then basis for justification, no? Letter B. Basis for justification sa Roma 3:24. Mao din ni siya basihanan sa atong pagkamatarong. Atong basahon ang Roma 3:24. Nagaingon din sila pagamatarungon pinagi sa iyang grasya. Ingon nga gasa pinasikad sa pagkatinubos tungod kang Kristo Jesus. Nakita ninyo kini siya? Sila pagamatarungon pinagi sa iyang grasya. Ingon nga gasa. Ang usa ka tawo nga mituo kang Kristo Jesus, pagamatarungon siya, ingon nga iyahang grasya o gasa. So sa bisan kinsa nga tawo nga mituo kang Kristo Jesus, ingon nga iyang Ginoo ug manluluwas, pagamatarungon siya. Sa pinagi sa iyang grasya, ingon nga gasa. So,
Gasa sa Dios ang pagmatarong sa usa ka tawo nga mituo ngadto kang Kristo Jesus. And then pinasikad sa pagkatinubos tungod kang Kristo Jesus. Unsang pamagi daw? Pinagi sa pagkatinubos diya kang Kristo Jesus. Ikaw gitubos ni Kristo Jesus. Di man kita mamatarong ba? Bisan gani kita karon nga mga magtotoo na, di pa man kita matarong, makasala pa man kita. Pero ang nakanindot niya na, gihatagan kitag pagkamatarong, nga dili na gid na mawala panganhi kanato. Kanang pagkamatarong nga gihatag sa Dios, gisulob sa Dios nga ni kanato, sa takma nga kita mituo kaniya. Ug mao kini atong gibasa sa Roma 3:24. Ang sila diri apil ni kita, no? Ang mga taga-Roma nga mituo ug kita nga mituo. Sila pagamatarungon pinagi sa iyang grasya. Ingon nga gasa, pinasikad sa pagkatinubos tungod kang Kristo Jesus. Padayon kita. Basis for justification. Matarong na kita sa tubangan sa Dios, no? Letter C. Basis for sanctification. Makita sa Ephesians 5:27. Now, unsay kalainan sa sanctification o justification or righteousness? Adunay kalainan niini, no? Kaya ang sanctification, buti pasabot nga we are set apart, no? Gi-set apart kita. Gilahi kita, no? Adunay purpose o katuyuan ng Dios sa atong kinabuhi. Gi-sanctified kita niya, gilain kita niya sa katuyuan nga kita magapangalagad ngadto kaniya. Gilain kita niya sa katuyuan nga kita magatubo ngadto sa pagkahamtong, magkinabuhi nga balaan ug magsunod sa iyang kabubuton. Ug nga magapangalagad kaniya hangtod na sa kamatayon ug hangtod na sa iyang pagbalik. So, mo nang word nga sanctification. Gisit apart kita niya, gilain kita niya sa katuyuan nga diin kita magkinabuhi nga balaan diya sa pagsunod diya sa iyang kabubuton. Ug mao kana ang gitawag nato basis for sanctification. Now, atong pagbasahon ra gud kini siya. Actually, daghang mga bersikulo nini pero mukuha lamang kita isa. Kaya gamay na lang po ang atong oras, no? Efeso 5:27. Diri sa Efeso, no? Okay. Efeso 5:27 nagaingon din aron nga sa iyang atubangan ang iglesia ikatanyag diha sa katahom nini nga walay buling o kunot o bisan unsang sulusaman ini aron magmabalaan siya og dili masaway. So mo kining hitabo sa atong kinabuhi. Nga diin ang usa ka magtutuo gi-prepare kita sa Dios, gi-set apart kita sa Dios sa katuyuan nga kita magbalaan experiential sanctification nga diin kita magapangalagad ngadto kaniya. Christian way of life. So, mo nang gitawag nato sanctification. Ang positional righteousness para kadto sa gitawag nato kaluwasan. Ang sanctification para sa pagpangalagad. Christian way of life ang iyang isgutan. Magkinabuhi kita ng balaan o magsunod kita sa kabubuton sa Dios. O magkinabuhi kita nga uyon diya sa iyang kabubuton. So, letter D, basis for eternal inheritance of the believer, no? Basis for eternal inheritance of believer. Hebrews 9 yapon kini siya, no? Balik yapon kita sa Hebrews 9:15. Aduna kita yung mga panulundon. Isip mga magtotoo kang Kristo Jesus, makapanunod kita sa mga espirituhanong mga butang. Makapanunod kita sa mga butang gisaad sa Dios nga ni kanato. So Hebrews 9:15.
Busa siya mao ang tigpataliwala sa usa ka bag-ong pakigsaad aron ang mga gipanawag, kinsa may gipanawag kita, makadawat sa gisaad nga panulundong dayon. Natay inheritance, no? Makadawat kita sa panulundon nga dayon. This is for eternal inheritance of believer. Sanglit nahitabo man ang usa ka kamatayon nga nagatubos kanila gikan sa mga kalapasan nga naghimo ilalom sa nahaunang pakigsaad. Tungod lagi kini siya sa buhat gyapon ni Jesus Christ, sa redemption work of Jesus Christ on the cross. O busa kita adunay mapanunod. Letter A, basis for a strategic victory of Christ in the angelic conflict. Colossians 2:14-15. So, mausap kini siya basihanan nga diin kita bisan man sa angelic conflict magmadaugon kita, no, sa atong pagpangalagad. Mabitaw na nga ang tao nga moingon nga way kadaugan, wala masabti ang pulong sa Dios tungod kay dapat magmadaugon gid kita, no. Ug diri sa Colosas 2:14-15 nagaingon dinhi sa napapas niya ang sulat nga nagbabag bato kanato pinagi sa ipatuman niini ug kini iyang gikuha sa atong agyanan ug gilansang sa cross. Gilansang ni sa cross. Ang mga pamunuan o gagamhanan iyang gihubuan sa mga hinagiban o iyang gipasundayag sa kadaghanan. Diya sa iyang pagdaog batok kanila pinagi sa cross. Si Jesus Christ nagmadaugon dito sa cross. O busa kita usab nagmadaugon dito sa cross. Strategic, no? Strategic victory ang atong nakita din no, ang gibuhat ni Jesus Christ dito sa cross. Nga mao say naghatag kanato og kadaugan. Ang cross ni Kristo Jesus mo'y nahimo natong basihan sa kadaugan sa atong Christian way of life. So, letter F, redemption of the soul in salvation leads to redemption of the body and resurrection. Ephesians 1:14. Yes. Sa dihang kita, gitubos na kita, ang atong kalag gitubos na, o nakabato na kita og kaluwasan, kini usab mugiya nga to kanato sa pagkatinubos sa atong lawas ngadto sa pagkabanhaw. Tinuod gyud. Kung naluwas naman kita sa kung ang atong kalag may kaluwasan naman nang kining atong lawas, sigurado kita nga adunay resurrection body kini siya sa malabot nga mga panahon. Daghang mga bersikulo nga nagahiskot niini, bisan man sa John 11:25, 26-27, o bisan man ang 1 Corinthians 15:51 ngadto sa 55. O bisan man usab ang gitawag nato 1 Thessalonians 4:13 ngadto sa 17. Adunay daghang bersikulo nga nagahisgot niya na nga kining atong mortal body kambyuan kini siya immortal body. Kining atong mortal body kambyuan kini siya resurrected body. So sa malabot nga mga adlaw kining lawasan nga madunot kambyuan kining lawas nga dili na madunot. So mo kana no, redemption of the soul in salvation leads to redemption of the body in resurrection. So kung naluwas naman ang atong kalag, kini sigurado kita nga mo'y mudala o mugiya kanato ngadto sa pagkatinubos sa atong lawas dito na unya sa pagkabanhaw. Now gamay na lang jud kay itong minuto, 1 minuto na lang kita. Letter J. Redemption of the body is the ultimate status of the royal family of God forever. Now, so redemption of the body, kining pagkatinubos sa atong lawas is the ultimate status of the royal family of God forever. Mao nay ultimatum na to nga kahimtang isip nahimong harianong banay sa Dios sa walay katapusan. Roma 8:23 ug bisan man sa Efesio 4:30, no? Nga at atong nakita din ang balangis espiritu nagalihok o nagapuyo na gid sa atong kinabuhi.
Sa katapusan, akong tiwason kining number 10, redemption is related to the mediatorship of Christ. 1 Timothy 2:5-6. Ako na lang pagabasahon kini siya. 1 Timothy chapter 2 verse 5 ngadto sa 6. Nagaingon dinhi, kaya adunay usara ka Dios ug adunay usara ka tigpataliwala sa Dios ug sa mga tawo nga mao ang tawo nga si Kristo Jesus nga naghatag sa iyang kaugalingon ingon nga lukat alang sa tanan nga ang panghimatuod nini nahimo na sa gitagal nga panahon. Yes, Jesus Christ is our only mediator. Napay laing tao din nga mangita pag laing mediator, laing manluluwas. Sayop na gid kana. Klaro na sa pulong sa Dios nga si Jesus Christ ng Dios ang atong mediator between God and man. So, siya ang tigpataliwala. Ug sa dihang kita gusto nga mobalik sa Dios na ang tigpataliwala. Just believe on the Lord Jesus Christ as your Lord and Savior. Makabalik ka nga to sa Dios. Mga kaigsunan, ang atong oras gyud insakto na o nilapas og 1 minuto atong nakita kini siya, at least nahuman na to kining doctrine of redemption karon nga kagabhion, and then sa next Thursday ato na pong tun-an ang doctrine of propitiation ta primero, then doctrine of redemption ta karon, and then doctrine of reconciliation ato kining series tanan, no, antod mahuman nato kining mga resulta sa buhat ni Jesus Christ dito sa cross, no. Okay, mag-adto kita sa pagampo sa pagtapos. Amahan na mo nga Dios niningatak na sa kagabhion, kami maghatag sa among pagpasalamat pagdaig pagsimaya ang kanimo tungod sa panahon nga imong gihatag ani kanamo nga diin kami nakasimba kanimo sa espiritu ug sa kamatuoran. Nakatuon kami sa imong pulong pinagi sa virtual live streaming o bisan man sa face to face. Salamat Father God sa matag usa nga diin matinumanon o positibo nga magatuon sa imong pulong. Akong ginatudyan kining tanan nga nagapaminaw. I just commit their lives unto you. Salamat Father God sa imong pagtabang kanila, pagpalambo kanila o pagpatubo kanila. Ang tanan nga dungog ug himaya akong ginauli nga kanimo tungod kay ikaw lang gid ang angayan nga modawat sa mga pagdaig paghimaya. Ug kini akong ginatugyan pinaagi lamang sa pangalan ni Kristo Jesus, atong Dios ug atong manluluwas. Amen.